Ani nga video itong tunan, human mamatay ang tao, asa ang iyang destinasyon. Sobrang seryoso ni nga topic nga itong pagkatunan karon. Kay daghang mga tao sa kalibutan nga nagtuo, na inig kamatay sa tao, ang iyang kalag, diretso sa langit. O makapahulay na sa dayon. Rest in peace bay gamiton sa kalagmitan sa mga tao karon. Pero itong sabto ni, unang Tesalonica 5:23. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatong kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay pagkitang salawayon sa tibuok ninyo pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoo Kristo. Sa tibuok natong pagkatao adunay tulo ka kahimtang: espiritu, kalag ug lawas. Sa matag usa ni adunay nagkalain-lain nga padulngan. Atong basahon sa Ecclesiastes 12:7. Unya mo pauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Human mamatay ang tao, ang espiritu sa gininhawa mo pauli ngadto sa Dios tanang tao sa kalibutan. Sama ni adtong pagbuhat sa Dios ni Adan nga nakuha siya og lapok iyang giporma og tao, iyang gihuripan ag ilong ug nakaginhawa si Adan, kabaton siya gid kinabuhi. So tanang tao mamatay, ang espiritu sa gininhawa mopauli sa Dios tanan, ug ang lawas mopauli sa abog. Kay yuta mo to gihimo sa Ginoo, mopauli ito sa abog, ilubong. Ang kalag wala man giapil og mensyon ato. Ngano man tungod kay duna kini duha ka klase ang iyang kapadulngan sa kalag, either langit o impierno. Atong basahon sa Lucas 16:19-31. Ang dato og si Lazaro. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga biste ug nagpuyo sa mabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya dool sa pultahan sa balay sa dato, masin nga makakaon sa mga mumo nga nangatagak gikan sa lamesa sa dato. Nanuulusab kaniya ang mga ero ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ug ang dato namatay usab og gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Nya miyahat siya ug nakita ni sa layo si Abraham ug siyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaloy iintawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig aron kapabugnawan ang akong dila, kay nagantos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. Apan sa Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang sila sa lunlun lamang kadautan ang iyang nakahiaguman. Apan karon malipayo na siya dire, samtang ikaw ana nagantos. Gawas panining tanan ana ilawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron walay makatabok. Gikan dire nganha kanimo, ug gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag kun mao kana, amahan, hangyoon ko ikaw nga imo tang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, kay aduna ako'y 5 kay igsuong lalaki. Padtua siya aron kapasidan-an sila, aron dili mahianhi ang dapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, tuwa dito si Moses ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila, sila na mahibalo pagpamati sa isulti ni Moses ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, amahan dili pa ka naigo kung adunay mabanhaw ug adto kanila. Mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moses ug sa mga propeta, dili gayud sila makabigbisan pag may mabanhaw. So lahi-lahi ang ipadulngan ni Lazaro ug ang dato. Kini nga kapanahonan sa Old Testament ni, ang kaluwasan ni adtong panahon na tuman sa sugo, tuman sa balaod niya po sa Dios. Mo to'y kaluwasan ato, mo to si Lazaro nga nagpaubos kaayo. Pag kamatay niya, anghel mo inidala niya ngadto kang Abraham. Apan ang dato namatay pod, lahi mo din ipadulngan. Dito pod siya sa init kaayo. Pero nagkita pa sila dito. Pero kaning dato, murag aminaw ko, hangol kay ning dato, adi ini matag og kuan sa pobre. Lazaro mamunit na lang og mga mumho para makakaon siya, mamasura na lang. Pag gidatagi sa dato, nagngapin unta ang iyang mga pagkaon dito. Pero wa jud siya mo maluoy ni Lazaro. So pagamatay niya, lahi ang ipadulngan dito si Hades. Grabe inita kayo. Pagyahat niya kay naman si Lazaro dito, uy, si Lazaro
diha sa kiliran ni Abraham. Man, pwede mapadala sila sa Rodre o patuslo sa iyang tudlo aron mapabugnawan ni akong dila. Kay nag-antos ko, ining init sa kalayo. Yan si Abraham. Dumdumay nga sa dito pa sa kalibutan sila sa lunlun lang mga kasakitan. Ang iyan na angkon. Munang karon na ana siya dire. Samtang ikaw na adiha. Was paniining tanan na ilawom kayong bungaw. Dili na pwede nga makatabok mi dira adiha sa imong nabutangan. Ikaw pud nga na adiha di na po ka pwedeng makarire. Subot pasabot nga kung ang tao nga impirnohonon siya, dili na pwede nga langit pa sa pagkunsaog ampo sa kunsaon pag sa paybuhaton para maluwas di wala na ug adto ka sa Hades impierno lagi ka karong panahon na wala pa na tambok sa impierno kay ngano giditin pa na ang mga impierno pero wala na ni kaluwasan italambog na sa final judgment muna giingon sa gipadayag 20:14 kunya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang kaluwasan sa Old Testament ug sa New Testament lahi-lahi. Karon nabilong man taron sa New Testament ang kaluwasan karon grasya na pinaagi na sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo maluwas ta dili na sa pinaagi sa pagtuman sa balaod. Maluwas ang tao. Puuhan lang nato si Kristo nga siya namatay sa krus. Kinasing-kasing. Yun mo'y gusto sa Diyos. Hinulsulan ni mga sala o imo siyang dawaton sa imong kinabuhi. Kinasing-kasing. Diha ka makabaton ng kaluwasan. Sayon kayo ang kaluwasan ron. Dawat na lang taglimpyo kay si Jesus may nagbuhat dito sa krus. Dito sa Kalbaryo. Iantos niya ang kamatayon aron lang kita maluwas tungod sa iyang dakong gugma o kaluoy na to. Muna'y kaluwasan nga nindot kayo. Si Kristo mo ini buhat dito sa krus. Atong basahon 1 Pedro 2:24. Dito sa krus gidala ni Kristo diha siyang lawas ang tanantang mga sala. Aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na nga matarong pinagi sa mga samad nangaayo kamo. Tungod sa dakong gugma o kaluoy sa Ginoo nato. Si Kristo mo ini sugubtan na natong mga kasalanan. Iyang gidala dito sa krus. Alang natong tanang mga tao to sa tibok kalibutan. Apan dili tanan maluwas nga naman. Kadto lamang kinasing-kasing nga motuo kaniya nga siya nagluwas niya. So, ang motuo niya to kang Kristo sama ni Lazaro nga diretso sa glad. O katong tapaw pagtuo kang Kristo karon sa atong henerasyon adto sa Hades kauban na itong dato. Muna nga pinakaseryoso kay nga topic karon nga kitang tanan dili magita mo hantod na ning kalibutan na dunong giti katapusan nga namintras may buhi pa ta makig-reconcile ta sa Ginoo kinasing-kasing natong tuuhan si Kristo nga siya may nagluwas nato aron ini kamatay nato ang atong kalag dito nga to sa langit dito sa langit wala na init sa adlaw dito nindot na kayo dito sa langit samtang ang adto sa Hades, adto sa impierno. Mag-adto sa init sa kalayo, hangtod sa hangtod ng way pagkapalong. Sakitan manganita ning init la sa adlaw din eh. Mupasok tagamay sakitan manganita unsa na kana tibok kinabuhi na to. Itambog didto sa impierno. Ang kalag. So atong sabto ni unsa man itong kalag? Ang kalag muning niya sakitan, magkalami, makakita, makadungog, ug makasimhot. Munay kalag. Munay itambog ngadto sa kalayo sa impierno. So, sakitan, murag gyapon bation na to nga kasakit. Kung matambog ka ng kalayo sa impierno. Muna nga, dili na kakomedyahan ang impierno tungod kay tinuod na. Nasuwat na sa Biblia, nga naagi impierno. Muna nga, ang Diyos nangita siya paagi aron malihay ta ang silot, walay katapusan pag-antos. Siya naluoy ug maayo nato. Iya gipadala iyang bugtong pinanggang anak nga si Ginoong Hesukristo. Uwi lang ninyo siya kinasing-kasing. Ang makabaton og kinabuhing walay katapusan. Hinaot ngayon sabta na pulong sa Ginoo. God bless sa tanan.